Kung buntag maadjong udto maadjong hapon maadjong gabi kanjong tanan tibuok kalibutan. Ano na sa bakaw karon aron paghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Agahong tema karon nga paghisgotan mao to mitungod aning pagkamaghihatagon. Kaysa basahon ni Sirach kapitulo 7 bersikulo 33 nga ingon ang si Sirach nag-awhag kanato nga pagmanggihatagon sa tanang mga buhi. Maunay giisulti diha sa gipamulong ni sa basahon ni Sirach nga ang adya nato hatagan kato mga buhi kinsa man to mga klasihas mga buhi kana mga kabos kana nga sa ospital nga wa gadyon intaway mga ara gadyon intawong pobriha mo kanay hangatagan kung ikaw kwartahan karon kana na ang adya nimo ang imong nilantabangan nga sa imong mga bandi sa imong kwarta i-share natin puto sa mga kabos. Mao na dihay giawhag diha sa Sirach kapitulo 7 bersikulo 33 nga ang mga buhi mga paginahanglang hatagan matud pa sa balang kasulatan. Unsa diha sa kuan kanana ay kananang Mateo kapitulo 6 bersikulo 3 nga ingon ang atong Ginoo. Kung ugaling motabang ka sa usa ka taong kabos imong akin ni sa tago nga bisan nga ni ang bisan ang suod nimong higala dili ang adyan mahibaw ini matud pas Ginoo dili ipasigarbo dili nimo pasundayag ang imong mga buhat kay ang imong amahan nagtan-aw man kanimo sa tago matud pa sa Ginoo ug gantihan kanidya kay ang pagpasigarbo usa ka nakakasupakan sa Ginoo kay ang Ginoo mapaubsanon man mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo mo ang adyan nato pamalandungan sa atong tagsastak sa kakinabuhi kung ikaw karon kwartahan ka kung ikaw daghan ka og mga bandi hinumdumi nga dili ka na nimo madala ini kamatay na kay matud pa nga ni sa Ginoo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 nga to 21 ingon atong Ginoo nga ayaw ka mo pagtigom ang mga bandi din sayo ta kututon lamang kini sa taya og anay ug makawat usab sa mga kuwatan ang pagtigom hinon kamo mga bandi dito sa langit diin walay taya og anay nini nga kakutkot og walay kawatan nga makakawat nini kay hain gani inyong bandi ato asab dito inyong kasing-kasing mao na giingon sa Ginoo busa nga dyan din natong tigom mo ang katong ngadto sa langit mao bandi ngadto sa langit nga dili ta magtigom og mga bandi nining kalibutan na kay lumalabay ra ta mao na diha unsa man puy giingon sa ubang bahin sa kasulatan mga isuon ko diha ni Kristo panultihon kapitulo 19 bersikulo kanang 17 nga kung umutabang ka sa hatag ka sa usang taong kabos sama ra nga ang Ginoo mo'y nagpahulam kanimo kay mobalos man kanimo ang Ginoo sa to pa ang imong gihatag dili na wa ka adyaw pagkinahanglan nga baslan ka kay ang Ginoo uray mo hatag kanimo balos busa mga isuon ko diha ni Kristo sige kayon ko na nindot ka adyo nang manggihatagon kay mao kanay makapahimuot po sa Ginoo unsa may nahitabo atong sama ni San Francisco de Assisi sama ni San Roque nga mga dato na sila pero ilang gibidyaan ang ilang mga bandi ug nagpakakabo sila mao na diha si San Francisco de Assisi pangani natud pa nagbisti og sako timaan nga ijang gibidyaan ang ijang mga bandi kay nasadyod man siya nga ang kini man tanang mga butang ining kalibutan na mahanaw ra busa mga isuon ko diha ni Kristo adyaw usiki ang imong bandi pinaagi sa pasugal, inom, uban pa, pamabae kung lalaki ka man, uban pang mga bisyo, kung dili gamita kini para sa mga bulaton sa Ginoo samaan ang hatag sa mga kaparian kung naa sila mga project para sa parokya, hatagi sila sangkapi sila sa inyong tabang inaagi sa inyong bandi. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo kay doon na pangani mabasa diha sa panultihon kapitulo 11 bersikulo 24 ngadto 25 nga adunay mga tawo nga walay hugon-hugon paggasto sa ilang kwarta pero nag-anam hinon sila kadato sa ato pa ang Ginoo ay manalangin sa tawo nga manggihatagon unsa do na po hilabihan ka tuan kana na ang pagkadaginot matud pa sa balang kasulatan sa 25 dunay mga tawo nga hilabihang pagdaginot pero nag-anam hinon kakabus sa ato pa way panalangin sa Ginoo ikaw karon kada kadungog gusto ka ba nga panalanginan sa Ginoo buhata ang gisugo sa Ginoo kay aron makadawat ka og daghang mga panalangin sa imong kinabuhi kay matud pa nga ni San Pablo sa kananaang unang salat sa Pablo Timoteo uluhan
kana na ay size tudling size nga to city nga unsa may nadala na to pagka inig kamatay na to, wala. Ug unsa may dala na to pagkatao na to, wala usab. Namatay ta nga hubo, natawo po tang hubo, namatay po tang hubo. Busa hinumdumi mga isuon ko diha ni Kristo nga ambot pasabot nga mga butang nga imong naputan karon dili ka na madala ug mamatay ka na. Busa atong patabukon ang atong kalag pinaagi sa mga pulong sa Ginoo, pinaagi sa buhat ug matarong kay mao kanay makapamuot sa Ginoo. Mag-unsa ra man na nga ang imong lawas aron tabuka ako na nang imong kinabusgan, pero ang imong kalagday atubangan sa Ginoo, labihang niwanga kay wa nimo pakana sa mga pulong sa Ginoo, kay mao man kini makaimportante nga ang mga pulong sa Ginoo may makapatambok sa atong kalag. Busa pag-usob na sa imong kinabuhi, mga igsuon ko diha ni Kristo, alagarin ang Ginoo sa tibok nimong kinabuhi. Amen.